nagaangol sa sunog nga miulbo pasado alas 8 kagahapon sa buntag sa lungsod sa Liloan dinhi sa Sugbo. Kuha kining video sa usa ka residente diyang miulbo ang kayo sa usa ka tindahan sa Purok Patola, Barangay Katarman. Ang apektadong establishmento nagbaligya og karne ug mga refilled canister sa LPG. Maong mabantayan sa video nga nagbuto-buto ang tindahan nga gikakugang sa mga tumatanaw. Hingpit nga na-fire out ang sunog alas 9:12 na. Sa nahitabo, 4 ka mga tao ang nangaangol ug nadasa tambalanan. Gihulag wa hinuon sa fire marshal nga minor injuries ra ang ilang naangkon. Gibanabanang moabot sa 150,000 pesos ang danyo sa maong sunog nga padayon pang giimbestigahan unsa ang hinungdan. Aside na doon na siya yung mga adjacent tungkol sir nga mga structures niya, labi na ang iyang pinaka-adjacent is kuan kining mura bitaw warehouse sa mga native products bitaw. So one of the challenge sa ato ang ground commander sir is to prevent sa iyang pag-scatter sa neighboring sir. So ni-raise yun actually og alarm up to the second alarm